Kami diri sa Bombo Radio, dili mi mo discuss og issue basta walay public interest. Dili mi mo discuss og pribado nga kinabuhi sa usa ka politiko o sa usa ka tawo nga subject sa among komentary. Mo discuss mig issue nga kanang issue jud. Klaro jud nga issue ba nga naay labot ang haring lungsod. Dili mi mo discuss og private life. Dili mi mo discuss kung pila ka buok imong kabit, pila ka buok imong asawa, pila ka buok imong anak sa gawas. Way labot ang haring lungsod ana. Dili man gud sa Bombo Radio gitrain me how to talk, when to talk, what to talk. Buot pasabot mga kabombo nga gitudloan mi kung unsaon pagsulti, kanus amo sulti, unsay isulti. We are paid to talk, gisweldohan mi para motabi. Kanang mga karaan nga mga broadcaster nga gikan diri sa Bombo Radio nga naa na sa laing radio station karon Gasibya, kay baw kay na sila kung unsa ka stricto ag Bombo Radio kung maghisgota og programming. Doon nami mga program plan diri nga among sundon. Dili mi makapataka og discuss og issue kung wala sa among program plan. Hasta among mga interviewee nakahan-ay na tanan kung kinsay among pag-interviewhon mga suking tigaminaw. Alas 5 pa lang daan sa hapon. Alas 5 pa lang daan sa hapon ako nang tiksan. Tiksan na nako ang ako mga interviewee kung pwede ba sila ma-interview sa akong programa 7 to 9 PM ang kini aga Zona Libre program. O nya kung mga komentaryo gani mi kutob sa among mahimo, kuhaan gyud namo og habig. Patubagon gyud namo sa issue kung kinsay among subject sa komentary. Dili man mi diri one-sided. Nakabantay man tingali mo sa akong style nga kung dili nako ma-interview ang usa ka politiko or usa ka nahingtungdan sa maong issue, akong i-play ang voice clip sa iyang tubag sa usa ka certain issue. Aron sa pagpabatuod nga patas ang akong pag-discuss. Pero kung dili gyud siya motubag, unya gitawagan kadaghan, gitiksan, di mo reply, tawagan, di mo tubag. Unya og tuon sa iyang opisina, apan di lang gyapon magpa-interview, wa na tay mahimo ana. Basta kami dire mo exert mig effort para makuha namo ang habig sa among komentaryohan mga kabombo. Dili man mi pareha sa mga black timer nga tirahon ang kontra sa ilang mga amo bisag wala kuhai og habig. Delikado ta sa live ana. Delikado ta sa live ana mga kabombo. Kaluoy sa Ginoo sa akong tulo ka kaso nga libel sa panahon kaniadto ni Bombo Marco Lucabon, among kanhi station manager, puros gyud hinuon nga dismiss tungod kay wala man na establisar nga dunay malis ang akong pagsibya mga kabombo. Misulti raman ko tinuod nga walay malisya, panasakitan lang ang kato mga akong gipang komentaryuhan hinungdan nga ni file og kaso. Mao man ni ang nakarisgo sa atong trabaho kanang filean ta og kaso. Apan kining tanan na immune na taani. Naana na taani sukad pa sa una mga kabombo. Kanang makadawat ta gulga usay sa imong kinabuhi. Kataw-an na nako. Human nako anang ira sa una nga magsigig balik-balik sa Carbon Police Station kay mapablatter. Nahurot na atong hadlok. So mao na mga kabombo nakabantay mo nga og naatay mga issue nga hinog na diha pa to i-discuss og maayo. Og di pa ganyan siya hinog, kwaon tanan ang isig kahabig before i-present sa tuang programa mga suking tigaminaw. Alas